matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules pizza 18 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B, ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, taga sa tubo sa tubig sa Barangay Mira Cristina, Ayuhon. Mga Muslim, mga empleyado sa gobyerno sa Iligan, gitugutan nga dili musulod sa trabaho sa Hunyo 26. Second quarter nationwide earthquake drill himuon sa Hunyo 19. Pagdala kang ex-congressman TV sa hospital tungod sa sakit sa tiyan, gibatikos o gi-question. Pagpatay kang House Committee Official Mauricio Pulhin, hugot nga gikondena sa DOJ. Department of Energy nakaalerto sa pagtaas sa presyo sa petrolyo. Balita sa gawa sa nasod India, nakataho og bag-ong kaso sa mga namatay sa COVID-19. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa Mina nagpadayon og kagamay tungod sa religious disaffiliation. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, gipahibalo sa opisina sa Iligan City Water Works System ang himuon nga emergency water service interruption karong adlaw Hunyo 18, gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Ang mga lugar nga apektado mao ang parte sa Barangay Mira Cristina, ilabi na diya sa mountainside. Ayuhon ang leakage sa 6 inches sa PVC pipeline sa Fuentes. Lauman nga makabalik dayon ang supply sa tubig kung walay aberya sa pag-ayo sa tubo. Abiso sa mga konsumante sa apektadong lugar nga magpundo og tubig. Gitugutan ang mga Muslim nga empleyado o mga opisyal sa gobyerno sa Iligan nga dili mosulod sa trabaho sa Hunyo 26 aron na makaselebrar sa Amon Jadid o Islamic New Year. Base sa memorandum nga gipagawa sa National Commission on Muslim Filipinos, giobserbar ang Muslim legal holiday sa Basilan, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Maguindanao, North Cotabato, Sultan Kudarat, Sulo, Tawi-Tawi, Zamboanga del Norte ug Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Siyudad sa Cotabato, Iligan, Marawi, Pagadian ug Zamboanga City. Walay kalta sa suhulan sa mga Muslim nga empleyado nga moobserbar niini nga holiday. Himuon ang second quarter sa nationwide earthquake drill karong Hunyo 19 alas 9 sa buntag. Ang drill nagtinguha sa pagtudlo og mga pamaagi nga makaluwas sa kinabuhi og makapalig-on sa komodidad batok sa linog. Pagahimuon sa Tambo Terminal ang main event apan ang drill ipahigayon sa Tibok Nasod giawhag sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ang tanan nga mo partisipar sa Duck Cover and Hold. Gawa sa Duck Cover and Hold, ang drill maglakip usab sa importante nga mga pamaagi sa pagpabakwit.
Gibatikos ni Negros Oriental Representative Elect Janice Digamo, asawa sa gipatay nga kanhing gobernador nga si Roel Digamo, ang nahimong pagdala sa hospital kang former Congressman Arnolfo Arnie Teves Jr. kung asa gikwestiyon ini ang nahimong lakang sa mga otoridad nga gidala sa Tambalanan tungod sa gibati nining sakit. Pagduda sumana pa ni Janice Digamo nga kung ingon ana ba usab ang pagtrato sa usa ka regular nga binilanggo sa ilalom sa sistema sa bilangguan sa nasod. Busa hugot niyang gibatikos ang rason sa kanhi kongresista kung nganong kini gidala sakay sa usa ka ambulansya gikan sa iyang gibilangguan paingon sa usa ka pinakaduol nga Tambalanan. Sumala pa niya gikapoy o gipul-an na ang ilang kampo sa mga diliing tactics sa pagdula-dula o pagdrama-drama nini samtang giatubang ang mga patong-patong nga mga kaso. Dugang panini nga dapat nga ihunong ni former Negros Oriental Representative Arnie Teves dungan sa subling panawagan nga kini mapapanubag na aron ang hustisya ang maangkon sa hingpit. Ang naasoy kanhi kongresista ang gidala kagahapon adlaw sa usa ka hospital tungod sa gihambi nining grabing sakit sa tiyan nga natagamtaman sugod pa sa niaging gabi. Sumala pa sa iyang abogado nga si Attorney Ferdinand Topacio, misamot kini kagahapon sa buntag busa ilang gihangyo nga madala gilayon sa pinakaduol nga Tambalanan. Ugot nga gikondina sa Department of Justice ang dautan nga gidangatan sa pagpatay kang House of Representatives Committee on Ways and Means sa Chief of Technical Staff Director Mauricio More Pulhin baguhay lamang sa publiko nga pahayag sa nasoyng ahensya. Ilang gisaysay ang ilang pagkondina sa nahitabo nga pagpatay dihang gipusil si Pulhin niadtong nakalabayng adlaw lamang. Mainumduman nga giluthang si Mauricio samtang ana sa usa ka selebrasyon sa mismong anak nga maoy gikahikurat sa mga pamilya o bisan sa publiko. Tungod niini gipadayag sa ahensya nga makasiguro sumala pa ang katawhan nga sila ang magpahigayon og investigasyon mahitungod sa nahitabong krimen. Sumala pa kang Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, buhaton sumala pa nila ang tanan nga makaya kapasidad sa ahensya nga masulbad o nga matumbok lamang ang nagpaluyo og utok sa pagpatay. Nakaalerto ang Department of Energy tungod sa pagtaas sa kalibutanong presyo sa lana gumikan sa tensyon tali sa Israel ug Iran. Sumala pa kang DOE officer in charge sa Sharon Garin, nagpahigayon na sila og mga lakang aron masiguro ang paigo nga supply sa lana og mapagaan ang epekto sa pagtaas sa presyo sa ekonomiya sa katawhang Pilipino. Nanawagan ang Department of Energy sa mga kompanya sa lana nga ipahigayon ang hinay-hinay nga pagpataas sa presyo aron dili kalit nga mabugatan ang mga konsumidor. Anda musab ang kagamhanan nga maghatag og fuel subsidy sa mga sektor sa transportasyon ug sa agrikultura kung mula pa sa $80 kada baril ang presyo sa Dubai crude, kung kasamtangang $73 kada baril. Nasairan nga nakalatid sa 2025 nga national budget ang 2.5 bilyones pesos nga pundo alang sa mga tsuper sa pampublikong transportasyon o 585 milyones pesos alang sa mga mag-uma ug mga mangingisda nga mapiktuhan sa mutaas nga presyo sa petrolyo. Samtang padayon nga gimonitor sa Department of Energy ang sitwasyon aron makapatuman og tukmang lakang nga nahiuyon sa datos sa pangkalibutanong merkado sa enerhiya. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nakataho og bag-ong mga kaso sa mga namatay sa COVID-19 ang nasod sa India
Diin kini gikumpirmar sa India Health Ministry sa nasong taho ana sa 3,961 ang kasamtangang kaso sa mga nataptan samtang ana sa hapit na 4,000 ka mga katawhan ang namatay. Ang naasoy nga pagkatag og balik sa COVID-19 sa India tungod kini sa pagkatag sa Omicron subvariants. Sumala pa sa kinatibuk ang taho ana sa 45 milyon ka mga katawhan sa India ang nataptan sa COVID-19 samtang 533,570 ang namatay sugod niadtong 2020. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipagawas sa Pew Research nga nagkagamay ang mga katawhan nga Kristohanon sa Middle East o North Africa region tungod sa religious disaffiliation. Gikataho nga gikan sa 3.3% ka mga Kristohanon sa 2010, ana na lamang sa 2.9% ang mga Kristohanon sa MENA region sugod sa tuig 2020. Kadaghanan sa mga Kristohanon ana ang nagpuyo sa nasod nga apil sa top 10 Open Doors Watch List. Diin kusog ang lutos sa mga Kristohanon. Adunay mga Kristohanon usab nga nataho nga nakasinati og pagpanghulga og religious disaffiliation, hinungdan nga ang uban kanila mubalik o makabig sa tinuhuang Islam. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang easterlies padayon makaapektar sa eastern section o ubang dapit sa bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Pangasinan, Oriental Mindoro, Marinduque, Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental, Sarangani, Sultan Kudarat, Tawi-Tawi, ug ubang bahin sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati gihapon karong adlaw sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, pagpadalugdog ug pagpangilat kini dala sa easterlies, intertropical convergence zone o localized thunderstorm. Ang sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ng kabugnaon na nasa 26 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:28 ug mosahop niya sa alas 6:27 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit karato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal kuni Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Noribi, magpasalamat ug mingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.